Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa padayon nga pabag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon. Hangtod sa alas 6 uban ni Reverend Charlie Eugenio og mga kauban. Sundi ang programang mga langit nun lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kaigsonan og mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing kami nga magadapit kaninyo og magapanghinaot nga unta na kamo sa tagsa-tagsa ninyo kanay mutangan, na kamo sa kabaskog sa panglawas, para mo'y magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ngadto sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master kanamo padayon sab nga among gitudlo kaninyo. O alang sa tanan, among mainitong pagpangmusta ng mga kaigsunan sa nagakalalain nga mga dapit. Labi na karon po sa pagsunod ni Brother Jerry Itkila, diri dapit sa Tagulan, Misamis Oriental, no? Ug sa uban pang dapit kang Brother Tinoy Palapar diri sa lingating Baongon Bukidnon ug sa uban pang magkaigsuonan. Og dili nato pagkalimtan ang atong binulan nga mga paghatag donasyon para sa atong palace renovation para sa pagpahigan sa atong magtutulo kana ang gilauman sa mga ministro o sa kadaghanan nato nga mapahigayon kana. Og dili usab pagkalimtan nato ang atong obligasyon sa pag-attender basta baskog maayo ang atong panglawas. Ang sulod sa katuig adunay tulo ka hugna ang Disyembre 29 og ang Marso 10 og ang Agosto 19. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dever Rizaba or Dibs Rizaba for short, mga kaigsunan. Ako lang pagpangumusta ninyo diha karon. O gani pa ang kauban pa natong ministro, ebanghelista. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Og ako lang mga pagpangumusta sa tanan nato nga mga kaigsunan. Dinhi sa membro sa pagtulong PBCM ug ako po nga mga pagpangumusta kang Sosimo Telebrico ug kang Jones Estopia, kang Demol Telebrico ug kang Bernabé Telebrico ug kini pod ang ubos niyang gisuon Brother Rene Telebrico nga mo'y nagsuporta sa radyo natin FM sa butong Pinamangan Cebu. Og nini karon nga higayon na mga kailangan magisunan. Ako kamong ihatag sa kauban nga ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Mayusa nga makiguban kaninyo pinagi ni natong programa. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5 o live kita mga kaigsunan sa Facebook. Makita usab ang atong programa sa YouTube. Og dinhi usab sa RPN Dixkidi Dipolog mga kaigsunan mabati usab ang atong programa. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabihon matag adlaw Domingo live yapon usab mga kaigsunan sa Facebook og makita usab gyapon sa YouTube. Og dinhi sa RMN DXDR Dipolog mabati usab ang programa matag adlaw gyapon nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang taknas kaudtohon dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon dinhi sa butong Pinamungaan Cebu sa DYRA radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo
Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna. Sa Kapunon dinhi sa Malaybalay City sa RMN Diximbi Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa Kapunon ug mabati usab dinhi sa IFM station dinhi sa Valencia maura gyapon nga oras ug dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa Kapunon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kapunon. Dinhi sa Pagadian City sa DX or sa RMN DXPR Pagadian alauna ngadto sa launa media ang takna sa Kapunon ug dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM sa alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mga kaigsunan mabati usab dinhi sa Dixario Radio Ultra alas G's ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinis Balingasag Misamis Oriental sa Beridio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Dinis sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlaw Domingo. Diyan kung gusto magpadangad sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson din sa Blackport, New York City. Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, United States of America. Sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Birano and family, Brother Engineer Brother Derwin Mangalos ug sa imong pamilya ug sa tanan nga mga higala nato nga mga salesman dili na nato usaw-usawon sa pag-mention yung pangalan inyong mga pangalan tungod sa kadagan ug limitado ang atong oras. Tanan nga mga nagsunod mga kaigsunan ug nagapaminaw sa radyo nagatanaw sa Facebook kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Garon sa pagisgot sa tema ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan, Brad Ronnie, Brad Deber, Brad Rini, ang atong obligasyon o buhaton karon mao ang pagtubag sa giliwatang pamahayag ni Mr. Bindilyo nga nagbandilyo nga nanuka diri sa Sibihan sa dapit sa Dipulog o aduna siya yung mga gipangbuhian nga katarungan nga lugar ingnon ta nga wala na gyud kuno nato gamita ang Ecclesiastes 1:9 kay kusog ra ba kuno ta mogamit nini. Unya gi drive niya sa iyang kagustuhan nga pag-drive dili nasibo sa Biblia kay gani man kuhaan pa niya og katungod nga magsinultihanay kuno ang Dios gigamit pa niya ang Genesis 1:26. Walay lalis niya na ang pagsulti pagsabot may tungod sa ginatawag og pagbuhat sa tao. Unya ang Ecclesiastes 1:9 ang Biblia nagpahigayon dili sama yang sinabtan kay hawa man tos Biblia amo nang ipakita karon. Ato sang basahon Brad Deber ang Ecclesiastes 1:9 unsang nakasulat dia Brad Deber sa Ecclesiastes 1:9 nga nakasulat. Dinhi na tumabasa Reveren sa Ecclesiastes 1:9 nagaingon ang namao kaniadto mamao ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. O di matin-aw nga ang nahimo dunay nahimo kaniadto nabuhat na lugar mahitabo gyapon sa paghisgot og ugma di ang ugma palaboton.
Ikong sauban naman nga hubad sa Biblia, bradron, giunsa sa pagpahigayon niya na. Sa hubad Reverend nga Tyndale translation o gitawag the book nga Biblia o bisan pa sa The Living Bible nga Biblia, kining Ecclesiastes 1:9 nga gibasa sa kaubang ministro, kung basahon na kini sa maong bersyon sa Biblia, ginguna, history merely repeats itself. Sa ato pa, klaro nga dunay kasaysayan nga nahitabo kaniadto nga mahitabo pag usab mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan. Pasagdan ta ang Biblia nga mo'y mutudlo kung unsa ang nahitabo kaniadto. Unya lagi kay do na may mga pagpakita sa Biblia nga ang nahitabo kaniadto maibalik gyapon kang kinsa kana nahatungdan ang pagkahitabo Brad Rene sumala sa Biblia nganong mahitabo. Anya ang pagbasahon kay nakasulat din ni Reverend sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 15. Katong diya sa kaning panahon o kana nga umulabot pa, diya naman sa kaning panahon o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. O di klaro ang atong susihon bradron ato sang kay ang gisgutan sa 1:9 nga ang namaukan nito mamaugma, history merely repeats itself. Ang kasaysayan di ay nga mabalik, dili nga kwaon nato sa hunahuna, kinanglan nakasulat sa Biblia, ang gisgutan kadtong diha na sa kanhing panahon. May diha na sa kanhing panahon, og kana nga umalabot pa. Diya po na sa kanhing panahon. Maoy, gikumparahan niya na ang diya na sa kanhing panahon og kanang umalabot pa. Nga kung muabot na, gipamatudaan sa Biblia nga diya po na sa kanhing panahon. Kay gipangita sa Dios pag-usab katong miagi na. Munang mahimo nga ang kasaysayan mabalik, munang history merely repeats itself. Ang atong susihon bradrone, ang katong diya na sa kanhing panahon, ang unang kanhing panahon sa gipakita sa Biblia bradron, walay lain mao ang atong Ginoong Kristo. Tinuod ka na. Nga naman, tungod kay basahon ko ang nakasulat sa Mateo 17:5 unang pagbasa nako. Ingon ini nga para ipamatuod nga si Kristo ang katumanan niya ng diya na sa kanhing panahon. Nagingon, og karon amahan, pasidunggi ako diha uban gayod kanimo niya ng kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. May kadungganan na si Kristo nga nahuptan, busa nagangoy siya sa amahan, pasidunggi ako ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo. May kadungganan na siya nga gihuptan uban na siya sa amahan, sa wala pa ang kalibutan, diha na siya sa kanhing panahon. Ang tagna naman, bradron, sa kanang gisgutan nga kay diha naman siya sa kanhing panahon, nganong mapamatud-an nga kining kauban na siya sa aman, diha na sa kanhing panahon. May litra por litra mabasa sa Biblia, bradron, nga diha na ni ang atong Ginoong Kristo sa kanhing panahon nga nakasulat gyud sa Biblia. Litra por litra, Reverend, nga ang atong Ginoong Kristo diha na gid ni sa kaning panahon nga nakasulat sa Biblia o gitagna kini sa nakasulat sa pagpahayag din sa Biblia sa Mikias, akong pagabasahon Kapitulo 5 versikulo 2, matod pa dinhi, apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw nga mo'y jutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda, gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel, kang kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kaning panahon gikan sa walay katapusan. Ay di nakita na to ang 3:15 sa Ecclesiastes nga katong diya na sa kanhing panahon. Ang katong diya na sa kanhing panahon sa gibasa ni Bradroni ang tagna sa Mikyas nga kang kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon gikan sa walay katapusan. Kinsa kining gikan pa sa kanhing panahon ang iyang kagikanan ni? Kining giingon nga ikaw Bethlehem Ephrata, nga ikaw nga maoy diyutay nga lungsod sa taliwala sa linibo nga banay sa Huda, kay gikan kanimo adunay usa nga mugula nga ni kanako nga mahimong magmando sa Israel.
kining magmando sa Israel di ay kinsang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon sa tagna dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw nga ibutang angalan. Pero sa pagkatuman na, brethren, mapiho ba nga ang atong Ginoong Kristo ang katumanan sa gikan sa kaning panahon nga mugula gikan sa Bethlehem sa Efrata sa usa ka diyutay nga lungsod taliwala sa linibo nga banay Sauda nga mo nay magmando sa Israel kining kangkansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon. Mapiho kini sa pagkatuman, Reverend, kay ang tagna matod palagi sa pagpahayag nato nga dili man abilidad nga kung magtagna ibutang ang pangalan busa sa Mikia 5:2 way Kristo dinha. Pero ang katumanan ini mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Pagtunga niya sa kalibutan gipamatud-an mismo siyang mga tinunan nga si Kristo nang tagna nga nakasulat sa Mikia 5:2. Yang pri babasahon ako sa Mateo kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 6 gingon. Og sa gianak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari tanawa dihay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nag-ingon. Hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo? Kay nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan og nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya sa pagkadungog ni Herodes. Niini ni Herodes nga hari siya nakulbaan og ang tibok Jerusalem uban kaniya. Og sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan og mga eskriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa igaanak ang Kristo. Og sila mingon kaniya ngadto kang Herodes sa Bethlehem sa Judea. Kay mao man kini ang nahisulat pinagi sa propeta nga nag-ingon. Kutlo na dito sa propeta nga pagtagna asa man nasa 6, o ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda. Sapagkat tinuod dili mao ang labing jutay sa panon sa mga panon sa Huda kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magabuot sa akong katawhan nga Israel. Busa kining gikumparahan sa Ecclesiastes 1:9 kadtong diya na sa kanhing panahon mao nang gingog gikan pa sa kanhing panahon ang kagikanan niya mao ang kadtong magmando sa Israel nga mugula sa Bethlehem sa Efrata o sa kadyuteng lungsod dyutay nga lungsod diya sa talawala sa linibo nga banay ni Juda. Mo ni magmando. Diha na sa kaning panon si Kristo kay wa pa matukod ang kalibutan. Kauban na siya samahan, diha na siya sa kalibutan, diha na siya sa kaning panahon o kanang umalabot ba nga gikumparahan walay lain ang Espiritu Santo. Mabasa nato na sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13. Palihog pagbasa, brethren, sa Juan 16:13. Anya Reverend, sa gikasetar mo ng sita sa Juan Kapitulo 16, versikulo 7. Ngani, sugin lang ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopawa ako, kay kung dili ako mopawa, ang manalaban dili mo anak kaninyo. Apan kung mopawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Sa otso, og inigabot na niya yang pailon ang kalibutan may tungod sa sala og sa pagkamatarong sa hukom. May tungod sa sala kay sila wala man mosali kanako, may tungod sa pagkamatarong kay ako moadto man sa mana og dili na kamo makakita kanako. 13 naman. Sa 13, inigabot sa espiritu sa kamaturan, kini siya mo ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamaturan, kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan, hinuno ang iyang madungog, ang gingon. Hinuno ang iyang madungog mo ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatugan kaninyo. O sa nakita nato, pag-ingon ako nga palihog pagbasa sa Juan 16:13, gibasa ni Brad Rene ang 16 versikulo 7 hangtod sa 10 nga si Kristo di mo pahawa. Kay para ang mupuli niya mo katong Espiritu Santo. Katong gisgutan, inig-abot sa Espiritu Santo, kama 13, mo day ang umalabot. O kining umalabot nga Espiritu Santo, gipiho sa Biblia. Nga kini ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Tinood ba, Brad Ronnie, nga ang puli sa atong Ginoong Hesukristo, pagpahawa niya, napiho man nga Espiritu Santo, sumala sa Juan 16:7 hangtod sa 10, pero may litra por litra ba nga mabasa nga kining word nga puli? Litra por litra, Reverend, mabasa nga kinang Espiritu Santo nga may katumanan sa tagna nga umalabot mao gyud ang Espiritu Santo niya. Pahayag sa atong Ginoong Hesukristo kapuli kini niya. Sa Biblia gitawag ang pulong sa Dios
Basahon ako Reverend din sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25-26. Gingon, kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, apan kun makagikan na ako, pahayag ni Ginoong Hesus kini, ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man, puli kanako. Oh, napiho nga ang Espiritu Santo puli, mga mahal namong tigpaminaw. Unsay punto nga among gikuha sa Ecclesiastes 1:9, biblically speaking. Ang makita sa panahon kang Kristo, ang kang Kristong panahon mo'y gikumprahan nga makita. Makita usab ang sistema sa panahon sa Espiritu Santo. Unsa mang sistema diya kang Kristo. Tungod kay sa panahon kang Kristo, sama sa among magtutudlo, dili ikalimod, nga gipailan na namo sa kadaghan nga mga pagpamatuod nga nabahin ang pagpamatud sa tulo ka dagkong panahon, pamatud sa unang panahon sa amahan nga mao si Jehovah o sa ikaduhang hugna nga panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga nagtukod og iglesia nga gitawag og iglesia ni Kristo, Mateo 16:18 iglesia, Roma 16:16 iglesia ni Kristo, samtang ang gitukod nga pagtulunan sa panahong Israel, panahon kang Jehovah, panahong Israel kana, Israel ang ngalan sa katawan sa Dios. Ikaduhang Samuel City og Jes. Og sa panahon sa Espiritu Santo, mao ni ang katumanan nga ikatulong dakong panahon sa pagpamatuod. Nga sa pagsaway nila diha kang Kristo, makita usab nga diha sa kang master. Sama nga si Kristo nag-inom sa bino. Pero matod pa ni Mitchell Bendilio, wala gyud kunoy record nga mabasa sa Biblia nga si Kristo nag-inom og bino. Doon na hinuon daw nga gihunahuna nila tungod kay si Kristo daw naghimo og bino, naghimo og milagro niadto sa kasal sa Kana. Mabasa man na sa Juan Kapitulo 2 versikulo 1 hangtod sa 4. Nga gidudahan daw nga si Kristo nag-inom og bino. Unya mabasa kuno na sa the book sa Da Vinci Code. Unya, ang mga kaaway lang yun kuno ni Kristo ang nag-akusar nga niinom samtang walay kuno'y mabasa. Pero brethren, basahon sa nato nga sa tagna palang daan, wala gyud og di gyud mahitabo nga si Kristo mabilanggo niining balaura kay gitagna na nga sa mga kaliwatan gikan sa Israel og sa ulahing kaliwatan walay makainom o dili mo inom og bino. Como si Kristo Dios way magbuot siyang panahon ug siya wala mailalom niining dapita. Pero gibangga ni Mitchell Bendilio nga dili kuno tinuod nga si Kristo nag-inom og wino karon taod-taod. Ato sang basan ang tagna, brethren. Okay, kaya ato man ang ipabati ron ang video clip ni Bendilio nga iyang gipaningil diri Reverend nga wa gi kunoy records Biblia nga nakitaan si Kristo nga nag-inom og bino. Basahon sa nakong tagna, sumala sa gipahayag mo Reverend, pagka magisgot og Dios, tay kasuguan di gyud mailalom ang Dios ana. Unsa bang kasuguan nga gitagna sa propeta nga pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo? Kini bang tagna ka gituman niya? Nya basahon ako sa Joel Kapitulo 1 bersikulo 1 ug 2 kama 5 ang 1 ug 2 ngadto sa 3 kama 5 ang pagbasa gingon. Ang pulong ni Jehovah nga midangat kang Joel ang anak nga lalaki ni Petsuel. Pamatii kini kamong mga tigulang nga tao ug patalinghugi tanan kamong mga pumuluyo sa yuta. Nahitabo ba kini sa inyong mga adlaw kun sa mga adlaw sa inyong mga amahan? Suginli ninyo ang inyong mga anak mahitungod niini og ipasugilon sa inyong mga anak ngadto sa ilang mga anak og sa ilang mga anak ngadto sa laing kaliwatan. O mapiot, isugilon gyud daw ni ngadto sa ilang mga anak og sa ilang mga anak bisan pa daw ngadto sa laing kaliwatan. Matod pa ni propeta Joel. Unsa bang ipasugilon ngadto sa mga anak og sa ilang mga anak og ngadto sa laing mga kaliwatan, bradon, nga kinanglan maisugilon eh. Okay, atong basahon ng bersikulo 5 Reverend sa maura gyapon nga kapitulo 1 sa Joel gingon, pagmata kamo nga mga palahubog og panghilak og pagminatay kamong tanan nga palainom sa bino tungod sa matamis nga bino kay kini gikuha gikan sa inyong baba. Pagkagikuha na ang bino gikan sa baba, way bino nga makasulod sa baba sa tanang mga kaliwatan
sa mga anak, ngadto sa mga anak og sa laing mga kaliwatan. Pero matod pa ni Bendilio, wa na kuno namo gamita ang Ecclesiastes 1:9 kay nabulyaso kuno mi. Kay ang amo daw magtutudlo, daghan kuno violation nga gipanghimo. Kay matod pa, nag-inom kuno og beer. Unya, matang man na sa gitawag og daghanon nimog inom ang beer, makahubog man. Bisan pa gani ang ladies drink, Brad Deber, Brad Rene, Brad Ronnie. Kung daghanon nimo, ladies drink man na, mild. Pero kung daghanon nimo, naagyapoy Makahubog yapon. pagkahubog niya na. Pero ang punto, matod pa niya nga, wa gyud kuno si Kristo mag-inom og beer. Giusab na po niya, wa kuno mag-inom og beer. Ang punto, bino. Mabirman ang punto. Ginganlan si Kristo bag palahubog? Oo, ginganlan. Pero ang kaaway kuno, pero wa gyud kuno minom. Lahi kuno sa atong magtutudlo, Bladron kay niinom kuno og beer palahubog. Matod pas iyang mga texter nga iyang gibasa. Yun anak magyud basta mga magyuyubit, Bladron. Nakaron, atong ipabati, Bradron, ang video clipping Okay. ni Mr. Bendilio nga nagbandilyo, nga naniguro gid siya, kay moingon ba siya, luoy kaayo, kining mga tawhana, katawa ra ba din siya, niya ingon din siya nga, basta tinudluan sa mga sa piki nga Espiritu Santo. Di kay piki man nga Espiritu Santo, paniguruhan yon nga kining piki nga mga sakop o membro sa PBCM o sa Espiritu Santo nga nagtudlo namo nga dili gid ka mopaka. Okay, engineer, atong ipabati ang video clip ni Mitchell Bendilio, Pastor Susa Badista, kay heron nga atong katagaag husay ang iyang paningil nga wagig kunoy records sa Biblia nga nakita si Kristo nga nag-inom. Maber man nagmabino, basta ang punto niya inom nga kanang makahubog nga ilimnon. Atong pamation, engineer, og mga Matod pa nila mga kaigsuonan nga ang mao kaniadto mamao karon nya kay ang ilang gigamit nga si Kristo gipasamanginlan pod nga palahubog mao na nga nahitabo kuno na nahimong katumanan pod nga tinuod gyud nilig-on nga si Tomas Eugenio Sr. sa dihang naingnang palahubog asama sa nahitabo kang Kristo na although igsoon wa gyud record nga naagoy nakakita nga si Kristo nitungab og niinom gyud og beer mga kaigsuonan nga ilim ng makahubog. Naay mga instances sa Biblia nga giakusaran siya mga palahubog sa mga kaaway katong naghimo siya bino dito sa kasal sa Kana. Daghan kay na sila mismo sa libro ni Da Vinci Code, no, nga ilang nga pamahayag mga kaigsuonan o katong mga kaaway ni Kristo, no, Okay. dito sa unang unya. Ang mga kaaway lang gyud kuno ni Kristo kay wa gyud kuno na-record sa Biblia nga nakita si Kristo nga nag-inom og beer. Oh, wa bitaw beer, bino may atong giawayan din balag beer. Ato na ning sugalan kay naamatas punto nga makahubog ron. Oh. Kay nigawas ra man gyapon siyang punto nga doon na hinoy mabasa sa pagbuhat kuno ni Kristo og milagro nga nagbuhat siya bino dito sa kasal sa Kana lugar, no? Kay usaman siya ka invited person dito uban sa iyang inahan nga si Maria. Dito daw nagsugod nga giakusaran siya sa mga kaaway nga nag-inom og bino pero wag gyud kunoy nakakita na kunoy daghan sa libro sa Da Vinci Code. Matod pa niya. Og ang nagsulti lamang kuno niya na kaaway lamang kuno ni Kristo. Karon tinuod ka ha, mga mahal namong tigpaminaw, para ba pamatud-an nato unsa ang iyang pagpanabot sa Ecclesiastes 1:9. Nakita nato nga komparison na sa Espiritu Santo og di siya moyon nga among magtutul Espiritu Santo nabasa nga doon na di ay puli. Doon ay puli, nabasa man. Dunay puli ni Kristo. Pero di lang siya mooyon nga nung palahubog daw ni. Di man na mo'y mao. Dili man palahubog, Bradron, pero kay mao may giakusar Sa mga di magtotoo. Pero ni Bendilio. Pero ang punto, si Kristo, wa gyud kuno record sa Biblia. Sa Biblia ba, Bradron, wa dihay record si Kristo? Wa ba si Kristo ni gud hinon mismo nag-ingon nga siya niinom og bino?
Kay kung may kagwalay record Bendilyo, piki man ka ning among Espiritu Santo, taliwala sa imong hinambog nga 38 nimo ka Biblia, 38 ka bersyon sa Biblia. Sang pitom na nimo ang Biblia gani ang pulong sa Dios. Among ipakita sabi sa screen sa pagsudong ninyo mga malamong tigpaminaw nga mubasa tag ang pulong sa Dios Badrone. Wa kahay mabasa sa Biblia nga mismo nagiinom si Kristo ang niinom o nisulti nga nag-inom siya bino. Okay, mismo nga atong Ginoong si Kristo mo namulong nga nag-inom siya. Basta Bendilyo, ayaw pagkapa-kapa nga pangitao nimo nga ang mga kontragid mo ingon nga nakakita nga si Kristo nag-inom ayha nimo tuuhan. Ha? Kay bisan pagway nakita, bisan pagway record, si Kristo mismo mo nagpahayag nga niinom siya bino. Nga basahon ako. Atong ipakita Badron Okay. ang pulong sa Dios nga Biblia, no? Engineer, makuan ba nimo ang pulong sa Dios nga Biblia? Palihog lang kay basahon ako i-plus sa screen. Kaya kung basahon ang nakapahayag nga priba nga ang atong Ginoong Jesucristo nag-inom gyud siya mismo mo namulong nag-inom siya beer o beer or bino or unsa ba diyang makahubog kay atong paundayonan ning pahayag ni Bendilyo nga why record nga si Kristo nakita nga iniinom og beer. Okay niya. Mateo Kapitulo 11, versikulo 11 ngadto 19 nga akong pagabasahon gingon. Oh, Ha? I-plus lang engineer no ang pulong sa Dios nga Biblia. Ibasahon nako. Midugang si Jesus sa paggingon. Sa pagkatinuod wala gayoy na tao sa kalibutan nga labaw pa kang Juan. Apan ang labing ubos sa mga pasakop sa paghari sa Dios mas labaw pa kang Juan. Sukad sa pag-anhi o sa pagwali ni Juan, hangtod karon namugos ang mga tao nga mahisakop sa paghari sa Dios kaysa wala pa moabot si Juan ang tanan nga mga propeta ug mga kasuguan nagtuo na may tungod sa paghari sa Dios. Ug kuntuhan ninyo ang ilang mga mensahe si Juan mao si Elias nga gipanagna nga moabot. Matudayon din sa pagbayag karon unsa ikatandi ko sa mga tao nining panahona sama sila sa mga bata nga naglingkod sa plaza ang usa ka grupo mingon sa usa gitugtugan namo kamog sunata alang sa kasal apan wala kamo mosayaw gikantahan namo kamog awit alang sa patay apan wala usab kamo muhilak sama usab niya na ang mga tao nining panahona kay sa pag-abot ni Juan nakita nila nga nagpuasa siya ug wala moinom og bino busa nagaingon sila nga may dautan siya nga espiritu. Og ako, matod pa ni Ginoong Hesus, og ako nga anak sa tao, pag abot nako, nakita nila nga nagakaon og nagainom ako. Klaro kayo ha, gipamulong ni Ginoong Hesukristo, nagakaon og nagainom ako. Busa, nagaingon sila nga palakaon ako og busa og palakaon ako og palahubog. o niya, walay nakita nga si Kristo nag-inom og bino. Noon sa mas Bendilyo nga nag-ingon namo nga piki mi nga mauman hinoy mupaka sa iyang pagkadili piki. Tanawa, ingon si Kristo sa gibasa ni Brad Ronnie nga ang pulong sa Dios matinaw. Sa Mateo Kapitulo 11 nga iyang gibasa, nagsugod siya sa bersikulo 11. Pero para sa pagdaginot lugar sa panahon, sa 18 o 19, klarong yun. Sama usab niya na ang mga tao nining panahon na. Kaysa pag-abot ni Juan, Bautista ni gisgutan, nakita nila nga nagpuasa siya, matod pa rin Kristo, og wala mo inom og bino. Busa nag-ingon sila nga may dautan siya nga espiritu. Bisag di pa ka mo inom og di magtotoo. May dautan ko nung espiritu si Juan nga Bautista. Sa 19 naman, og ako nga anak sa tao, pag-abot nako, nakita nila nga nagakaon og nagainom ako. Busa nagayon sila nga palakaon ako og palahubog. Namakak si Kristo ani Bendilyo. Pag matod pa niya, pagkakatawanan ani nila, pagka makaluluoy, kinsay makaluluoy? Ang mga ministro sa BIBSIM? Mo na gingog og dapat mo katawa kami. Ang angayan nga makapapasibo sa pagkatawa og do na may katawanan, ikaw sumala sa nakapayag sa Biblia. O sa paydugang priba nga mabasa sa Biblia, Brad Rene, nga ang atong Ginoong Hesukristo dugang payag
nga miinom gyud og bino. Ingon ni Mitchell Bendilio, nakitaan si Kristo, siya nagsugilon. Nakita nila ako nga anak sa tao miinom sa bino, pero ningon sila palahubog. Wa mo inom si Kristo? Niinom, mahubog man si Kristo og dili. Ingon man ka, why mabasa sa Biblia nga niinom og bino? Di kumusta man? Tuwa lang sa dabok, sa dabinsikod. Ug ang mga kaaway lang ni Kristo. Si Kristo karon imo nang gihimong kaaway. Samtang siya mismo nagsugilon. Hayan pang dugang prueba, Brother Rene. Aniya pa ang dugang prueba, Reverend, din sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 26 nga do sa 29, o nga akong pagbasahon nga Biblia, mayong balita Biblia, nagaingon. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios o gipikas-pikas niya kini o gihatag sa iyang mga tinunan, dawatan ninyo kini o kana. Mingon siya, kini ang akong lawas, unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios o gihatag kanila, imna kini ninyong tanan. Siya mingon, kini mo ang akong dugo nga nagligon sa kasabutan, ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayod ako mousab pag-inom nining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo dito sa gingharian sa akong amahan. Oh, matinaw. Si Kristo ba wa mag-inom og bino? Gisimbolo niya nga ang bino, dugo niya, pero matupan niya, dili na ako moinom pag-usab nining bino. Punto, ingon kang wala mag-inom. Oh, na kumusta man? Oh, dili mao ang imong sinabtan sa Ecclesiastes 1:9. Ang tagiya sa balay, maoy mo pamatuod sa sulod sa panimalay. Busa, mao, kapag inom po ni Master og beer, way lalis niya na. Ang mga yubitan po ningon, palahubog si Master, kay kusog ko no mo inom og beer. Way kalainan sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Mamanangbot na mong ipasabot, anya way mabasa. History merely repeats itself. Mamanag ipasabot niya na. Nakaron, unsa pagyud ang dugang rason nga tan-aw nato ning iyang kaapiki sa panghuna-huna unya kami iyang apikihon. Iya pang gidriban nga nanaway siya parte sa among magtutulo may tuon sa pag-birthday. Unya bisag gi-birthdayan namo iyang hilabtan kay di na lagi kuno angay dumdumon ang patay kay di na angay birthdayan. Unya matod pa niya nga gipakita namo nga mismo ang mga katawhan sa Dios nagbutang og monumento. Unya para to mailhan nga dumdumon. Unya ang iyang rason na ay nakabati nga taga Pulangko mo ang tingali to Bradron, di ba? Unsay sultis taga Pulangko, Bradron. Okay, atong pabati ang mga pamahayag ni Mitchell Bendil din ibasa nila ang text sa taga Pulangko nga matod palagi sa taga Pulangko nga texter kay kinis Bendilio lagi wa na may paghandom og patay lagi Reverend kay kana laging di na kuno tagaag handumanan ang patay. Unya kay nag-birthday man kuno ta kanang mag-birthday patay paghandom man kuno nas namatay mo tong giinan sa texter. Kamu bang mga sabadista Bendilio kung mamatay mo ang inyong lubong naay lapida o walay lapida? Kay kung naay lapida, anapildi kas kulo kabildo sa mga ministro. Kay kung naay lapida, dumdum ang kuno na. Pero unsay iyang counter o rason sa pagtubag ni Reverend, kana kunong lubong nga naay lapida, dili kuno kana mao. Oh, bantay Bendilio. Sa to pa sayop. Oh, nakaron dili kuno mao basta butangag lapida kay butangag lapida madumdum man na uy mao da ini. Usa man nakapart sa pagdumdum sa mga buhi. Di man kuno pwede butangag lapida. Unsay puriba ni ana? Nya inyong patalingugan ang pagwalis-walis sa baba ni Mitchell Bendilio. Okay, atong ipabati engineer katong matod pa niya sa dihang ni counter na siya mahitungod sa lapida og monumento kay iyang lainon ang monumento og lapida kay iyatang gitirahan Reverend ato ni siyang i-challenge ipabati kung nag-ingon ba mi nga basta monumento lapida na na. Ha? Ningon siya kana kunong monumento Alang kuno ka na to. alang kuno kana to lapida na kuno kana. Wala Sa to ba eh. ihutdo niya tanan pagka mabasa sa Bibliang monumento para niya
lapida na ang atong pagsabot nga na atong ipabati. Engineer, ang pahayag ni Mitchell Bendilio. Unya ila kung ginipinsaan ba nga namuot ko ganang naminaw igsoon samtang nagpreparar po ta nga ilag yung gikuan nga lapida nya nigamit sila igsoon sa New Words Translation bagong kalibutan ng hubad sa saksing Jehova. Katawanan ba nga kining ambot lang o gabasa ba sila naning libro kani ba Biblia ba oh? Ha? Kini Biblia mga kaigsonan ang daghan kay nigsayop nga naman ang cross gihimong istaka unya kay kining saksing Jehova di man namo to Espiritu Santo nga Dios bika mo kuno sakto ba ang mabasa sa 2 Hari 23:17 nga unya siya mingon, unsa ka ng monumento nga akong nakita, o ang tao sa syudad ming sugilon, kaniya, kana mao ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa oda, og nagpabalo ni ining butangan nga imong butangan nga imong nabuhat batok sa halaran sa ni Betel. Batot pa niya, wala ka balos Bendilio nga ang lapida biblikal. Ang pangutana ang monumento og lapida mao? Okay, ato na ba tirib yang gi-question. Ang monumento ba kuno og lapida maora ba daw na? Okay, taon na to Karon, ang punto Mr. Bendilio dunay nangutana nimo nga pwede ba ang patay ba gibutangan ba og lapida? Ang imong rason dili pwede butangan lagi na. Dili na mao. Oh, dili mao ang lubong butangag lapida. Atong ipabati, brother, no? Okay, engineer, atong ipabati ang laktaw na lang ato, engineer, katong time nga 1 minute and 37 seconds. Katong doon nagibasa nila nga ang texter sa taga Pulangko kay adto man ni nagsumikad ang iyang mga pagtubag nga nibuhi siya gistorya kinis Pastor Bendilio nga ang lapida dias lubong dili na mao. Mao na atong ipabati kay sa diyang pag-counter na mo na kay alimadbad ning pastora nga sidang gibasa na mos Biblia nga naaday lapida nga mabasa ni counter na pud siya sa sunod nga pangutana sa taga Pulangko nga pwede di ay ang lubong nay lapida ug pwede pud way lapida. Okay, nataranta na kay nakadungog man. Niya atong ipabati. Gikan sa record na sa ika-unom or ika-unom. Ikapito, engineer, katong oras nga 1 minute and 37 seconds. Kaya atong ipabati na aron nga maribyo ang iyang gibuyan kay ato pud ni karong tukion nga nasayop si Mitchell Bendilio sa paggingon nga iyang lainon ang monumento og ang lapida. Kining monumento sa tinuod lang dili tanang lubong butangag monumento kay kanang mga monumento nga makita sa mga plaza dili man nalubnganan pero dunay nakasulat sa Biblia nga lubong nga monumento pod ang gibutang. Unya ang punto pod brethren, siya may nag-ingon nga dili pwede dili na mao nang butangan og lapida ang lubong. Okay, ato ipabati. Okay, engineer? Kana. Ay ilubong doon na bay lapida o timailhan nga mao na siya o walay lapida o yun ko nimo nga dili na mo maghandom sa inyong patay pero naay lapida timaan nga siya napilde ka sa inyong kakabildo sa PBCM sa Pulangko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises wa gyud na kay palgi hangtod karon wa gyud na dumdumi ba. Nagpasabot nga sa panahon sa Biblia walay mga lapida. Di man kakabasa nga sa Biblia importanteng lapida na ay mga kuan nga gihimo ang monumento. Pero di lahi man ang lapida god. No? Kon imong hatagag pagtagad ug munay imong basihanan
makalingaw na nga imong prinsipyo. No? Kay kung imong tan-aon dili man Biblia, dili man ingong doktrina sa Biblia nga sa dihagod nga ilubong mamatay ang tao, kinahanglan gyud butangan gyud siya lapida. Dili man na mao, Okay. no? Dili na mao igso. Dili gyud kuno mao brethren nga kay dili man kuno doktrina gyud sa Biblia nga ug mamatay ka butangan og lapida kay dili kuno na mao. Ang lubong kung butangag lapida, dili na mao sumala ni Bindilyo. Na bisag di pa ta mobasag Biblia, ang lubong ba ni Propeta Ellen Goldwhite nga siya ay unang violator sa doktrina nga propeta kay di na ilhon kay wa ko mo angkon si Ellen Goldwhite bisag na mga basahon pero nabulyaso ra ing babaoy ni angkor siya nga naapon. Pero ang punto lay ato pangitaon, wa ba'y lapida pagkamatay ni Ellen Goldwhite, brethren? Atong ipakita, engineer, ang lubnganan ni Ellen Goldwhite katong nailapida nga makita nato nga monumento gani ang porma kay habog man. Unya dias monumento gibutangan. Gibutangan Ug ngalan ni Ellen Goldwhite. kay equivalent maguna siya nga kung mogamit tas monumento nga atong inog lapida gisulatan kana sa mga detalye sa namatay. Mao na White napailain na gani kuan engineer o kana. Mao man na siya ang mga lapida sa lubnganan ni Mrs. White. Na mao na nga mong gipaningil nimo Bindilyo. Mo nang di may matingalag tawgon kag opsyot kay nagpatuga-tuga kag himog istorya nga dili pwede nga dumdumo ng patay o nya dili pwede nga ang lubong butangag lapida kay dili na mao. Dili pud kuno doktrina, Oo. na dili kuno na mao. Samantalang ang imong agalon nga si Mrs. White, apil si James White ana ang bana ni Ellen Goldwhite. Naman lagi lapida, naman lagi monumento. Matod pa ni Bindilyo, di man na mao. Nakita nato kinsay nagdi mao. Imong giunay ang lapida, ang monumento sa imong agalon. Kanang dili mao sayop mo na reverend sa ato pa sayop ang kanang gibutang nga lapida or monumento sa lubong ni Mrs. White. Unya dili kuno na makatarunganon, kay dili kuno na mao kay wa lagi kuno na sa Biblia pagkabasa na mo. Siya di mao ng Biblia ha. Daghan kunong sayop. Daghan kunong sayop ng gitawag og New World Translation sa Cebuano na bradron, kung basahon bradron, unsa na nga Biblia dayon. Bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Matod pa niya daghang sayop. Kabalo po dahil ni siya muli-ili sa Bibliang dunay dili husto nga paghatag o kahulugan kanang gitawag paraphrase. Pero kung kita gani mo atake sa iyang kining Manuel Yap nga duay version mingon siya ang nabasa supakon. Onya kusog siya mo basa ana basta yang isuportar og ikapulo ka sugo. Kanang ikanapulo ba nga kaning halad nga ikapulo. Iya din ang paborito nga iyang gamiton pero kami mo gamit. Di na mao ng Sayop na. Biblia ha. Ang amo mabasa ba ang lapida sa Biblia? Nabasa imong gisupak. Nabisa pag di mabasa kay ingka dili pwede. Imong manalagna di na pwede. Gisupak nimo ang pagkamalagna, gisupak nimo ang lapida sa imong manlagna. Kinsa may violator? Ikaw. Basaw nato brethren alang sa katagbawan sa mga higalang nagsunod nato sa atong programa, mga langit nung lamdag sa kinabuhi nga giingon niyag piki pero siya pagtubag nato paka. Sobra pas paka ang sistema. Basahon ako Bindilyo ha. Mao man imo dayon nga likwad dayon kag pwede di ay ang lubong nga nailapida og pwede pog dili pero sa una nimong gibuyan dili mao ang lubong nga nailapida. Niya, ang Biblia ang gingon mo daghang sayo basahon namo. Bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Ikaduhang hari, kapitulo 23, versikulo 17, ang pagpahayag ingon ini ang atong mabasa sa pagpahayag sa Biblia. Unya siya miingon, unsa kanang lapida nga akong nakita. Niana ang mga tao sa siyudad miingon kaniya, mao kana ang lubnganan sa tao sa matuod nga Dios nga gikan sa Huda. Matod pa niya, wala na sa Biblia, di po na mao. Dili ko no doktrina nga butangan og lapida. Ay, pagka nabasa na, kay naaman di ay, siya dili na mao. O niyag di na to basahon, napiki me, nipaka me.
Unya, nagipakita man namo ang lubngana ni Mrs. White o ni James White nga iyang bana, nga gibutang nga lapida. Na kumusta man? Ha? Di nato Bibliahon. Unya, di magka na mao, unang nagdi mao, sa wa pa mi magsulti ana, ang imong agalon. Nga mo'y nagtudlo nimo, nga dili ka piki kay kami naas piki. Pero karon ni sumada, nga ang nag-ingog piki, ni Paka, matod pa nimo bradron, dili lang kay Paka. Paka. Kung balihon, kapa. Oh, nakaron. Siya ay nagkapa-kapa. Karon bradron, additional na natog ato sa ipabati, Brad Deber, Brad Rene, Brad Ronnie, ang kinapayas niya ba? Pila kuno kabok ang Biblia, bradron? Okay, atong ipabati ang pahayag ni Mitchell Bendilio nga duna siya ay 38 ka bersyon nga Biblia nas iyang balay. Atong iplastar ha. Nga pagkakapayason lagi ba niya naapil na siguro sa imuha ng 38 ka bersyon nga Biblia sa imong balay kanang New World Translation ha. Kung kami mo basa, Apil yun bradron kay iya naman ang gigamit. kung kita mo gamit Reverend para sa pagsupalpal niya, mayon din siya nga sayop man imong Biblia ha. Ato ning ipabati kay naman gud tay tumong ani bradron. Okay niya. Okay, ato sang iplastar. Kadali. Manay atong timan-an kung pasado ba ni siya manulti o kung pasado manulti, di ba siya kapayason pod manulti? Okay. Yan inyong patalinghugan. Ato lang tiyagaan gyud ni para makita natong unsa ni ka mayong laki ning among katbang. Okay niya. Iksoon tuganan ta mo 38 ka bersyon ang Biblia nakos balay. Wan ta mo 38 ka bersyon ang Biblia nakos balay. Oh, bisag wa pangutan na. Ngano mang iya na unsay tuyo niya nga establisar para ipakita nga mga kahigalaan ug mahimo lugar bot niya ipasabot. Ako'y tuohi kay nako'y 38 ka Biblia sa balay. Kanang lapida wala na di na mao. O di man di ay na mao na naglapida si Ellen Goldwhite, mas nakabasa ka, mas uito kay sa imong gisunod-sunod. Garon ato ipakita bradron. Wa man ta magingon nga 38 ka Biblia nato nga nas atong balay pero nakita nato ang Biblia nga nagisgot og lapida. Gireject niya kay dili pwede. Gawas sa ang bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan bradron sa English New World Translation. Hain pa nga Biblia. Okay. General Palihog flash screen sa Bibliang gitawag Easy to Understand Bible. Kay anhi lecturon taning pastor sa Sabadista ngay nagpaturagas na balang ka Bendilios imong mga pagyama-yama, pagpamutbot. Ingon ka kanang lapida, gilahi nimo ng monumento og lapida. Diaw, kini nga bersyon. Among i-lecture nimo nga kanang lapida nining sitasa, nining tekstuha nga mao ra pud ng monumento. The Easy Understand Bible Engineer Palihog basahon nako. Na siguro gyapon kang Bendilio ni Reverend kay 38 sugod ka Biblia na niya iyang balay. Og naa iyang gipakatulog atong atong kadtong image lang engineer. O kana. Okay? Basahon na to sa 2 Kings chapter 23 verse 17 kana. Ya? 2 Kings chapter 23 verse 17 sa Bibliang Easy to Understand Bible. Okay, niya. What is that headstone I see over there? And the men of the town said to him, it is the resting place of the man of God who came from Judah and give word of all these things which you have done to the altar of Bethel. Dini rin ang gigamit nga termino sa atong nabasa, headstone ang gigamit dinhi. Oh, para ilhanan adtong tao sa Dios nga namatay bradron. Tao sa Dios gibutang ag headstone. Matod pa ni Bendilio, alang kuno kanamo ang lapida maura kuno ang gitawag og monumento. Wala man may statement niya na Bendilio. Kaigo ra man may nagbasag lapida, pero gusto ka di ay nga alag kanamo maura depende sa among ipakita nga Biblia. Ang gigamit sa 23:17 sa ikaduhang hari nga giingog monument sa Easy
to Understand Bible, gitawag og Headstone. Doon na tayo Merriam-Webster Dictionary, brethren. Okay? Sa Merriam-Webster Dictionary, unsa ba ang pulong Headstone, brethren? Okay, ang pulong Headstone sa Merriam-Webster Dictionary nga nabasa ta sa Easy Understand Bible nga kung sa New World Translation, lapida sa English, o sa Cebuano version sa King James, monumento, kining ingog headstone sa synonyms ni Reverend gihatag gravestone, monument, stone or tombstone. Oh, kita mo na Kining gravestone, Reverend, sa Cebuano ni lapida. Unya naapod ang monumento or sa monument. gitawag og Merriam-Webster Dictionary sa word nga headstone. unsa na synonym or homonyms? Synonyms. Kita mo na ang synonyms, mga mahal nga tigpaminaw, kung doon na tay gamay nga nahibaluan, synonyms gitawag na og different word but the same in meaning. Pananglitan, pledge, promise, swear. Ang gibutang diri headstone, ang gitawag niya headstone, monument or kining gravestone. Onya matod pa nimo, wala sa Biblia, di na mao, onyag di may magbiblia. Gamiton lang namo ang monumento or lapida sa imong Ellen Goldwhite nga di nimo ang kunon nga propeta, di violators ka. Mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan, among gipakita unsay purpose. Asa man ang imong 38 ka version sa Biblia, ipakatulog nimo sa imong balay. Ayaw lagi bag kinapayas ba? Ilabihan, matod pas uban, brethren, nga atong gikahinagbo. Ginganlan siya, matay no, kanang pastor sa Sabadista, Sargati, atong kikuan. Nga naman, og magbutang taglapida, ignon niya di mao. Unya di ay ito, naglapida man day pod ang ilang propita, di lang niya ang kunon. Di, Sargati yun. Pod masayop sila, ignon kag Sargati. Nya, mayingon po sila, kurukong ho. May pagkagaro-garo gyud kuno kanang pulong garo-garo, brethren, murag wa na mahusto ba? Tulibagbag. Tulibagbag. Na mao bitaw na sa mangalan gigaana sa kinsay mo ngalan nimo kay ngano man. Muingon gani ka Bendilyo nga dili na mao, ayaw pagbuhi niya na samtang ang dapit sa imong gialagaran naglapida man di ay. Unsa imo tong blastingon, gubon ni mo to? Nya napay ang rason, Reverend, nga gigamita nato nga atong gisosi sa ilang website nga si Ellen Goldwhite gibertihan sa mga Sabadista. Matod pa niya sayon ramang kuno na i-edit, nangita siya kanabang libro ba nga handwritten nga dunay publisher. Heron tuhan yun nga gibutang gidito nga gibertihan si Mrs. White. Nganong pagitaon man na nimo Mitchell Bendilyo nga inyo man ang website? Matag General Conference nagpublish mo og magazine kanang gitawag og Ministry Journal nga para na sa mga pastor tanan mga aktibidades sa Seventh Adventist Church gibutang dina sa maong magazine nga gibertihan si Mrs. White sa mga Sabadista. Unsay gibuhat niya mga kaigsonan, mga mahal na mutik pamanan sa ipakita ng author. Hoy Bendilyo, wa masayop si Brad Ronnie nga gibasa niya sa Biblia nga dunay mga bugok. Ug nag-eskwela ka pagka-pastor o niya valedictorian ka didto. Wa man di ka kay bawa ana, pananglitan lang. Valedictorian ka di ay. O niya kay ang bugok parehas sama na sa termino nga bulok. Unsay termino Brad Ron? Buloktorian. Buloktorian. Nga naman di ka mabuloktorian ani kay nga naman inyong website na ayaw may problema ha sa author. Kay matapan mo, ako naman ron. Unsay iyang bot ipasabot ba ron? Bisag na sila website. Kay sayon na kuno kayo na ipang-edit kuno nang naa sa internet. Unya, kisa may ni-edit ana kami? Nga inyo man ang journal dito? Sumabag mo nang ipatanggal ng website news internet para dili na makitaan sa mga movie sa internet. Inyo man ang website. O di apo dito nga gidawat nga si Ellen Goldwhite propeta, di gyapon niya. Dawaton. Mo na lagi paglain og imong website Bendilyo, mo nang kahuna-huna unis Bendilyo. Tukod lang kog ako oy. Hapit na. Mo na nga ato pa untang ipabati brethren ang mga pamahayag dugang niya brethren. Daghan ba unta pero sa limitado man ang oras nato rin.
ang amo lang mga mahal mong tigpaminaw, kung naguol mo nga mga membro sa PBCM nga ginganlan tag piki, di bali. Kay kita nga piki, unya nagkatawa siya, siya maday mo mahimong katawanan. Manabot sa Ecclesiastes 1:9, buot-buot, pero nabasa. Ingon siya, ila mong guning gilig-on, i-justify nila, pero yung mabasa sa Biblia, nga si Kristo niinom og bino, kaaway lang na niya, akusar, unya, naanas, dabinsikot, pagbasa, si Kristo na mismo nag-inom kog bino sa pag-anhi. Ingon Smith Silvendio, waoy! Kinsa man na, bendilyo, kanang Kristo nga imong gisunod. Tubaga, kay wa man ka mag-inom si Kristo og bino, sayob tong among gibasa, tubaga, maglain ka ra bag imo. Tubaga, unsa man to? Kristos buangan? Basig mo na imong ingon. Pero Kristo lang gyud tinuod nag-angkon nga niinom siya bino. Pero sa dili magtuto, palahubog si Kristo. Way kalainan sa panahon sa mong magtutulo, natuman history merely repeats itself. Niabot na mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas de Eugenio Sino. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa kauban nga mga Evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dever Rizaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Og kiniusab ang inyong igsoon ni Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami miyon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.